sana all. Sige nag-post og kuan, mga sobre. Kitaan niyo, pag yun. Saan na pizza ron? Ay, pi naman dahi ugma. Hindi siya naman dahi. Tani, upadyuta katilaw itaw. Ita, yun taso sa tiglista. Ay, kay labay-labayan, ragyuta diri ba? Siya nagparamdam. Ita. Tayo lang gid. Gas na lang gid ni Ron. Gas na lang gid yun niya. Huwag gani ka mangunya Diyo ko mubutara ni ugma babahala na kita. Blahay na ni. Oh no! Grabe pabor man. Uba nagkuanay na, nagpost na, daga na kaayo, tagduwa sobre. Tanim, sig-isa wa. Itay. Ginagawa mo. Muna ko nila transiha ba? Radyo kuan. Sobra ba dyan kaayo mang ngayo og kuan. Padugdungog dayo. Pag maabot to si ano tinako. Hindi kag-abroad. Ipapik dayo mga chocolate. Parang ta ilista. Ulit na nila magdili mo na ilahang kwarto. Siguro na sila sugo intang. Kuan kayo, sipan ko kayo. Lista. Nila transiha ba? Ayo! Ayo! Yo! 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 Wow! Ayo! Ayo! Muna ning maayo. Saan? Saan to? Trangiya ni diri mo. Trangiya. Saan nakadlasal? Trangiya. Oh, Pila mo kabutante diri mo? pito ra ba mi diri ka buo? Pito? Pito. Isa ra may lista diri ma'am? Uy, isa raman. Isa ra may nakuan diri. Ang nalik ko no eh. Sundan lang sumbong natin eh. Nagsaba ka niyo ma. Ito ang linya na ha. Isa ni nga, pito man may kabuok diri nga. Isa ra may lista ba? Sunod na lang. Muang ninyo. Nay, copy da tanawan lang ha. Yan kadaghan po kamagon lang ba? Ha? Sige, sige. Isa man imong tudlo. Eh, wala na naman, masugsug. No, tuloy niya na ma. Ituloy mo ha. Uy. Huwag mo na dyan na akong gipaabot nga kamang ba. Pila kasi. Ma, usa dito. Tao ma, kamang-kamang lagi to siya. Magikamang ka ma? Ubi. Nalista ba Jollibee niya? A few moments later. Wala to lang. Hindi pang Jollibee. Saan mo man isulod? Oh no! Saan man eh? Stapler Jason! Situhan na to ba eh. Tuman na, oy, wala may money. Una, mas lalagin eh kay stapler ay sulod. Santuhan na to eh. Noon na ni bahala gid ninyo dahil. Ay, mauday tuyahang kamot di ay nga naay kuan.
Samad siguro to sa bala sa stapler pagtanggal niya sa kwarta. Humana ila Carmelotes. Ila Fernando humana. Okay, next na. Ila Tranghia na lang. Tranghia? Bro, naman sila abroad. Di na kailangan ni nila. Di na yung kailangan niya. Kaya naman sila abroad. Kurtahan man to. Ngunit na sila hanging ano. Ini paksi na sila hanging. Ginagawa mo. Okay. Ay! Nagabaan. Pasti. Ano kailangan eh. Kaya kurtahan naman to sila. At least naisulod. Bida, hana tumaro kayo. Kayo. Kwarta na.